Maayong adlaw bata. Kumusta ka sa imong semana karon? Nahinumduman pa ba nimo ang ato ang last episode? Nanghinaot ko nga malipayon ka, ana sa mayong kahimtang, uban ang imuhang pamilya. Bata, sa karon nga ato ang episode, daghantag makatunan tungod kay sama ka nimo, sama ka nako, aduna ko'y gusto, aduna kay gusto. Pero gusto pa kini sa Ginoo, alang ka nato, mao ka na ang sama sa atong hibaw-an karon. Ang atong mga teachers karon, mao ka na ang atong ang ilhan itudlo kanimo. Ang ato ang alawiton, exciting. Sundan nato makatabang kini nga madayeg nato ang Ginoo. Tara bata, i-share usab sa imong friends. Mag-ampo na kita. Bata, makigistorya kita sa Ginoo. Mao kini ang time nga isulti nimo kaniya ang imong pagpasalamat, ang imong gusto, ang imong mga hangyo, o kung aduna kay mga minahal sa kinabuhi nga dili nimo kauban karon, iampo siya. Higala ba dili nimo kauban karon? Iampo siya tungod kay ang Ginoo. Makadungog siya bisag hinay ang imong ampo, bisag hunghong lang. Ug matinud-anan siya nga motubag niini. Tara, atong i-fold ang ato ang kamot ug itiyong ang mata. Ginoong Dios, salamat sa imong adlaw nga gihatag kanamo. Salamat nga hangtod karon buhi kami ug nakikuyog sa karon nga episode. Ako nagaampo sa bata nga nakikuyog kam namo karon nga ikaw magahatag kaniya og maayong lawas, proteksyon uban ang ihang pamilya. Kung naaman siya gusto sa kinabuhi, Ginoo, tabangi siya nga itugyan kanimo kung unsa ang ihang gusto sa kinabuhi. Itugyan niya kay kabalo kami nga ikaw nakabalo kung unsa ang amo ang future. Kabalo kami nga ikaw mas nakabalo kung unsa ang pinakamaayo sa matag usa, labi na gyud sa bata nga nakikuyog kanamo karon. Ginoo, ikaw maghahatag kanamo og pagsabot sa imong pulong uban ni ang teachers nga makahatag pud og maayong mensahe nga gikan sa imong pulong. Kini nga episode among ginatugyan kanimo ug ginapasalamatan tungod alang kanina lamang kanimo. In Jesus name, Amen. Jesus, you died upon a cross and rose again to save the lost. Forgive me now of all my sin. Come be my Savior, Lord and friend. Change my life and make it new, and help me, Lord, to live for you. Change my life and make it new, and help me, Lord, to live for you. Jesus, you died upon a cross and rose again to save the lost. Forgive me now of all my sin. Come be my Savior, Lord and friend. Change my life and make it new, and help me, Lord, to live for you. Change my life and make it new, and help me, Lord, to live for you. Nak, ngay ko 100. Nak, ako nga paalam na. Ang saon din mo na. Pang balon. Uy, nak, 10 pesos rin ako yatag sa imo, nak. Amo nung dyan na ang kwarta na kay palit pa na to og project sa imo ha, sa eskwelahan mo. Pwede. Itugang please, please,
tis. Nak, dili na jud mamugos nak. Ayaw na jud pamugos nak. Anak na jud ang akong mga tagsimuha nak. Okay. Bata, ayaw pamugos. Sama sa usa ka bata, nagipugos ni jud niya ang iya nga balon. Sama sa mga tao sa una nga panahon mga bata. Ang ako ang nga istorya, diri makita sa Biblia. Sa kaadlaw ni Ana, ang propeta sa Ginoo nga si Samuel, nigawas siya sa iya nga balay. Og nagatubang siya sa mga tao, sa mga elders nga mga tao, tungod naa sila gisulti kaniya. Samuel, tigulang ka na, ug sa pila ka adlaw, biyaan nimo kami, ug kinahanglan na mo og bag-o nga hari, nga amo ang magahukom ka namo. Si Samuel mga bata, aduna siya duha ka anak, si Joel ug si Abijah. Hinigduhan niya ka anak mga bata, disanis sila, ug mga dalok, dili maayo ang ilang gibuhat, ug wala nalipay ang Ginoo kanila. Sama usab kanimo kanako, aduna kitay mga butang nga ginaghimo nga dili malipay ang Dios, ug dili siya mahimuot nga magtan-aw kanimo. Tungod ni anak mga bata, ang sala nga na nakapahimulag sa imuha sa Dios kanako, ikaw og kanako. Og ang Diyos mga bata, bisan kita makasasala sa iya nga atubangan, iya gayud nga, di pa kita ang iya nga dako nga gugma kanimo kanako. O ingon siya diri sa iya nga pulo nga makita sa Romans 5:8. Apang ipakita sa Diyos kanato ang kidakon sa iyang paghigugma kanato, kaysa makasasala pa kita si Kristo namatay alang kanato. Mga bata, ang mga anak ni Samuel, dautan kayo ang ilang gibuhat, ug dili sila gusto nga magbago sa ilahang ginahimo. Ang ilang kaugalingon ang masunod sa ilahang kinabuhi. Ug nag-ingon jud ang mga katawhan, kinahanglan jud nila ug bag-o nga hari, ug hari nga makatabang gayud kanila, magahukom sa ilang ginahimo. Ug tungod ni anak mga bata, si Samuel wala gayud siya nalipay sa iyang nadungog. Tingali bata, kung ikaw anak sa Dios, anak ka nga nakadawat na kay Kristo, dili nato kinahanglan nga ang ato ang kaugalingon amo ang masunod, ang ato ang gusto, ang ato ang matuman. Pareha sa nagatan-aw ka sa TV, nagatan-aw ka sa nagadula ka og bike, ug ang imong panahon dikto na lang. Wala jud ka panahon para sa Ginoo, ug dili gusto ang Ginoo ni anak mga bata. Gusto sa Ginoo bata nga unahon jud nimo si Jesus sa imong kaugalingon. Siya gyud ang first place sa imong kinabuhi. Ug gani mga bata, tungod ni ana nasubuan pag-ayo si Samuel, ug nag-ampo si Samuel sa Ginoo. Nag-ampo siya ug niingon siya, Ginoo, gisalikway nila ako. Ug ang Ginoo nagtubag kay Samuel. Samuel, wala kanila gisalikway. Sa ilang gibuhat, ako ang nasakitan, ako ang ilang gisikway, o wala sila, nalipay sa ako ang gibuhat kanila. Ug tungod ni anak Samuel, hatagan ko ikaw, sultihan ko ikaw, kung unsa ang ilang gipangayo, tumana ang ilang gihangyo kanino. Og si Samuel misulti kanila, gihuna-huna ba ninyo ang hari nga inyong ginapangayo? Ang inyong mga anak nga mga lalaki, kuhaon sila o ginuon sila mga sundalo. Ang abot sa inyong uma, ilang pagakuhaon. Ang inyong mga anak nga babae, hinuon mga sinuguhon. Ug mangayo sila bahin sa iabot sa inyong mga uma. Inyo ba inyang gihuna-huna pag-ayo? Mga bata, nadungog nila ang gisulti ni Samuel, nga usa ato kawaning gikan sa Dios, pero wala sila naminaw sa iyang gisulti. Ug abi niyo mga bata, huna-huna maayo ba kini? Maayo ba kini nga ilang una-unaon ang ilang kaugalingon?
ilang ipugos ang ilang ginatinguha. Bata, kung ikaw nga na ay Jesus sa imuhang kinabuhi, ayaw pugsa, ug dili jud ni maayos sa imuhang kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo na diingon siya sa Ephesians 5:17, ug ako kining basahon. Busa ayaw kamo pagpakabuang. Paning kamuti hinuon ninyo nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Ang ilang giuna-una mga bata, mga kabuangan lang jud ang ilang mga desisyon. Naay usa ka dato nga gikan sa na belong siya sa tribe sa mga Benjamin. Ini nga dato gipatawag niya ang isa niya gipatawag niya si Saul ug ang iya nga sulugo ug magdala siya og sulugoon ug mulakaw sila, pangitaon nila ang mga donkeys. Ug abi ni mga bata, gipangita nila ang mga donkeys dito sa mountains. Ug sa diyang gipangita nila mga bata, tulo na kaadlaw wala jud nila nakit-an ang mga donkeys nga ilang gipangita. Ug niingon na lang si Saul kaniya, mulit na lang ta. Ulit na lang ta sa tuang balay. Kadyot lang, Saul. Sini nga, doon lang kita sa balay doon lang kita sa syudad sa Rama. Diri nagpuyo ang tao sa Ginoo. O kabalo ko nga makatabang gayud siya kanato. Ug naandi ng mga bata, naano sila dito. Nakita nila ang mga babae nga nagkalos og tubig dito sa tabay. Ug ilang gipangutana. Asa man namo makita ang tao sa Ginoo. Ug iyang gitudlo, nagprepare siya sa sacrifice ug pabuton nga piyesta. Ug ilagi kadto mga ug nagduol sila didto mga bata. Ug sa iyang pagduol mga bata, isa si Saul usa siya ka taas nga tawo ug gwapo. Ug ang Ginoo nagsulti kay Samuel. Ina nga tawo imo ina siya nga dihugan mamahimong hari sa Israel. Ug niingon si Saul kaniya, asa man namo makita ang tao sa Ginoo nga makatabang kanamo. Ako ang imong gipangita. Ug ikaw karon ang ako ang bisita. Uban ka nako. Ug magpuyo ka sa ako ang balay, mag-overnight. Ug sayo sa buntag, paulit na ikaw. Ug abi ng mga bata, ato nga panahon, si Samuel, nalipay gayud. Ug iya kininggi, lutuan, ug espesyal nga karni. Ug ipakaon niya sa panyapon kay Saul. Ug nalipay gayud si Samuel kaniya. Ug sayo sa buntag ni adto mga bata, niingon si Samuel kaniya, Saul niya, before ka mauli, unahaan ay palakta ang imuhang sulugoon. O iya kining ipalakaw mga bata, o gitupugan dayon ni Samuel, si Saul, sa oil mga bata. Human na dihugan ni Samuel si Saul, nagsulti si Samuel kang Saul. Ikaw mamanhimong hari sa katawhan sa Dios nga anak ni Israel. O sa imong pagpauli, adunay tulo ka ilhanan nga ang Dios nagauban kanimo. Una, makatagbo ikaw og duha ka tawo nga magsulti kanimo. Nakita na ang mga asno ug ang imong amahan hastang kabalaka kanimo. Ug ang ikaduha, makatagbo ikaw og tulo ka tawo nga gunit o naay dala nga tulo ka kanding. Ug ang ikaduha, naay tulo ka tinapay. Ug ang ikatulo, nagadala og bino. Ug ang duha sa tulo ka tinapay ihatag nila kanimo. Ang katulo nga ilhanan, makatagbo ikaw o mga propeta nga nagatugtog sa ilahang mga instrumento uban sa mga pagpasalamat
ug mga alawiton alang sa Ginoo. Ug ikaw magaduyog kanila. Bata, sa ilahang pagpamauli na nakita gyud ug namatud-an gyud ang tulo ka mga ilhanan na mauli si Saul ug ang iyahang servant nga nang pamatud-an nga ang Dios kauban nila. Ug pagkahuman ni ato bata, gitipon ni Samuel ang katawhan sa Israel. Ug gipahinumduman sila sa mga dagkong butang nga gibuhat sa Dios kanila. Gipahinumduman sila sa panahon nga aduna sila'y problema, ang Dios nagluwas kanila sa problema. Ug bata, nag-ingon pa si Samuel kanila, apan inyuhang gisalikway ang pinakamaayong plano sa Dios alang kaninyo. Ug gisulti na usab ni Samuel nga ang iyang gipili nga mamahimo nilang hari gikan sa kaliwat ni Benjamin. Ug karon ang mga tawo nangutana, asa na karon ang hari? Asa na? Ug ilang gipangita kini. Gipangita nila kung asa-asa na. Gitugutan sila sa Ginoo nga makita nila ang ilahang hari. Si Saul di ay nagtago lang sa mga bagahe. Ug dito sa ilahang mga kargo, nagtago lang di ay si Saul. Pero nakitaan siya sa mga tao nga nangita kaniya. Ug dito, natingali si Saul. Wala siya kabalo nga ingana na di ay siya ka-importante. Nalipay ang mga tao. Wala siya kabalo nga ingana na siya ka halang doon. Wala siya kabalo nga, ingana na di ay ko ka bantugan? Ingana si Saul. O, nalipay ang mga tao sa ilang kalipay, gidala nila si Saul sa katawhan sa Israel. Ug dito, naglipay sila sa ilang kalipay bata. Nagsyagit sila, God save the king! God save the king! God save the king! Mao ka na ang ilahang gisyagit mga bata. Ug naghatag pa og daghang instruction si Samuel kang Saul, ug gipapauli na ni Samuel ang mga tao. Ug si Saul pod niuli na pod sa ilahang panimalay. Pero kabalo ka bata, naguol si Samuel. Bugat kaayo ang iyang kasing-kasing. Tungod kabalo siya nga ang Dios adunay pinaka-best nga plano sa iyang mga katawhan. Pero wala gidawat sa katawhan, nangita gid sila og hari. Kabalo si Samuel nga ang magkaroon og hari dili na mao ang pinaka-best nga gusto sa Ginoo alang sa iyahang mga katawhan. Bata, kung ikaw nituo na kang Ginoong Jesus, imo na siyang gituuhan og gisaligan, bata, imo habang ibuta nga first place ang Dios sa imong kinabuhi. Kung moabot ang tentasyon, ang mga nindot nga tentasyon, imo habang hinumdumon ug ibutang ang Dios sa imong kinabuhi nga first place. Nag-ingon ang Ephesians 5:17, busa ayaw kamo pagkabuang. Paningkamuti hinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Hinumdumi bata nga sa tanan nga mga butang sa imong kinabuhi, ibutang ang Dios nga first place. Sayra ang iyahang kabubuton sa imong kinabuhi. Dili ang imong kabubuton tungod kay ang kabubuton sa Dios mo una ang pinaka-best alang kanimo. Hello kids, si Teacher Maybe ibalik ang ato ang memory verse, si Teacher June, ang ato ang Bible lesson, si Teacher Pressy. Ang ato ang memory verse bata, na hinumduman pa ba nimo? O nabutang ba nimo sa imong heart? Gihimo ba nimo first place si God sa imong kinabuhi? Very good! Mao ka na ang mensahe sa ato memory verse na makita sa Ephesians 5:17. Sa ato ang Bible lesson, sayang bata mo. Pero, ang pinaka-importante, ikaw karon. Ibutang nimo ang Ginoo ng first
Until next time bata,